kini nga convention. Lord, in history, natin mahitabo kini usa ka dako nga panagtibon gikan sa kabataan ngadto sa ginikanan sa tanan nga matag kongregasyon. Lord, in the mighty name of Jesus, nga tanang section, Lord, dunay special nimo nga provision. Panalangin pa ako, nga Lord, tanang simbahan walay masiro. Tanan makaadto, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we command the blessings, Lord. Lord, labi sa tanan Ginoong financial nga kinahanglan sa mata kasimbahan. In the name of Jesus, ang transportation, Lord, sa pagbiyahe ngadto sa kapatagan. Lord, among gideklara nga gikan karon, imo na ning giandam, imo na ning gi-set up nga ang tanan Ginoong Dios in the name of Jesus maka-enjoy o maka-experience ani nga gathering, Lord, in the name of Jesus. Salamat doon among gihalad kanimo kini nga family summit, Lord. Nga kini Ginoong Dios ma-fulfill in history, Lord, with so much gladness and joy that the entire district, Lord, every churches in every section, Lord, you will be able to attend and to witness your glorious appearance, your glorious blessings. Nga Lord, munaog ani nga event nga masinati sa tanan nga mga attendance gikan sa kabataan nga imong presensya, Lord, masinati mabati sa tanan nga Lord mo witness ani nga event in the name of Jesus. Salamat sa mga sakyanan, salamat sa mga bus, salamat sa mga Lord God, sa mga jeep, Ginoo, nga imong i-provide. We declare divine connection nga Lord, dunay mga tao nga imong tandugon nga may mong available ang ilang mga sakyanan alang ani nga event in the name of Jesus. Lord, katong mga pastors o mga membro nga gikan karon nagduwa-duwa na sila kay nanginanglan pa sila, Ginoo, o provision. And I pray, Lord, na before December 20, Ginoo, dunay intervention nimo, na dunay special provision nimo, mag-provide, Lord, nga mo decide sila, Ginoo, nga mo join sila ni nga event, mo witness sila ni nga event, mo attend sila ni nga event in the name of Jesus. Lord, gikan dito, Lord, sa tula. Lord, gikan dito sa bukid, Lord, sa lagindingan. Lord, in the name of Jesus. Lord, tanang simbahan, doon na diyo makaadto, Lord. Lord, may mo tanan, kinuha makaadto. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord, mag-raise up ka o mga sponsor, Lord, na doon mo provide og bus in the name of Jesus. Na willing mo invest, Lord, alang sa bayron nun sa kabus, sa ikadua ka bus, sa ikatulong ka bus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord, dili na mo problema ang finances tungod kay ikaw faithful nga man nga mo provide na mo, Ginoo, in the name of Jesus. Bisan, Ginoo, alang sa food nga gikinahanglan dito